Wala sa buat ko ni. Wala man ang papaan eh, gilang ko. Buat ka. wala lain option, muna lang gid ni. Mo na option ani lagi. Amang papaan eh. Grabe, ato sa live. Kailangan sa extra key. Kasi gilang ka na Luspad na kayo. Buat ko na lang na pre. Wala lang gid bay. Wala ni panahon. Bisit. Ngano gibiyaan man niya? Luuyan ang isbata. Kita Franz, may Franz. Kita Franz. Gabi Franz. Bata luy kayo. Balik ko. Balik na balik. Yawa na balik no yaw binako, Franz. Yawa tabulan ano kayo? Para suksok sa. Ikaw, boss B kay kabalo ka boss. Boss, kabalo ka boss. Okay na na daw ang Kay bata ni boss. motor lang sila. Motor. Sige na, kay wala naging panahon kung paano ba nang ginikanan na ang bata ni Loy kayo. Masupupit na dali sulod. Supupit na ning bata niya. Ayo, babalik no. Init kasi sulod bay. Yawa na, wala ko yung motor ani. Ini ba? Wako na lang lagi na Franz. So may purpose ani, ina Anak na sulod. Init kinadya sulod. Awa, buat ko na nato ni. Wako na lang lagi ni. Hawa ba, hawa. Hawa ba, hawa. Hindi na, wala lang option. Ubos, dire. Di, ubos lagi. Tama. Sige na, ipasilong. Tubig. Oh, pariplay na sa to gamay ah. Pariplay na to gamay.
Batay, matagak ka, matagak. Init kayo, okay lang. Bisan pag magandar ni, masupukit niya po ng bata. Padapli lang kamay, sir. Bram, padapli lang. Okay, isa. Ano ba isa? Kuha isa, mams. Kuha isa, mams. Alang ay patapong mo. Kalungay sa bata. Sir, baby. Kasi nabili siya dito sa sakyan na. Ngagibiyaan ba? Wala pag nagandar. Init kayo. Luya kayong bata, oh. Wasa tumangod, Bik. Wasa tumangod. Ana nagamamo ang maangon, di pasulod, di pasulod. Nanawag na ambulance. Natawag na ba? Buffer Jiggy. Buffer Jiggy. Buffer Jiggy. Sus! Uy! Tingin siya, oh. Luya kayo siya, bay. May ganyan ka na, arang-arang na. Kani siya po, paningot ko. Murog ka siya. Murog ka na yung katungod. Kung sa kabugna ba? Ay, kanang init. Oy. Wala na. Init, grabe oh. Singot kayo oh. Wala talaga sa parents anak. Asa kang parents anak day? Pre, wasa, pre. Boy sa, pre. Boy sa nila, pre. Boy sa, boy. Ma'am, nakikisyo. Dito na, tanggalan sa tanggalan. Ay, napapulton siya. Kanina rin nilaka siguro, no? Water? Atong tubig niya. Gani.